Hello, hello, mga amigo, amiga, mga abista-abista ko. Mayong buntag, may adlaw kayong tanan din na. Punta na amo sa mayong kahimtang, walay problema. Mga easy-easy lang, medyo relax ang konti. Well, mga kabista, mga bisayan dako. Ngata sa atong radio station ang Bistak Tambayan Radio FM nga inyo lang madungog o mabati dinhi sa atong online or internet. Kung may internet mo guys, mga akong mga amigo amiga, pamati mo sa atong radyo ang Bistak Tambayan Radio FM. Hatod para sa inyong espesyal. Kaya guys, hinahinay lang, pamatok panagsa, medyo relax ng konti, gamay-gamay lang, sa sinagod, sa Tagalog, wala na. Isun mag yun na ato sa mulaing lugar, kaya siya ato mga sortean, sagod-sagod na, pero bisaya pagyapon kita. Pero guys, kina inyong DJ, wala yung laingin, kundi si DJ Boris, katulad sa inyong mga programang lain-lain, mga musika, drama, mga jokes, o kung gagapang uban. So guys, ayang kalimot, always tune in sa atong Bistak Tambayan Radio FM. You're still listening sa atong Bistak Tambayan Radio FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Boris. The hottest DJ mixing the beats. Mixing the beats. Seven, six, five, four, three, two, one. Autobots, transform! Bistak Tambayan Radio FM. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Bistak Tambayan Radio FM. The one that can deliver all the music who keeps banging on your chest. Trying to wake up on my brother from the hood and hear the best musika na bumubuhay sa kulturang minahal. I will never find another like this online. You're mine, paikutin ang tunog na ikinalat. Haplusin ang mga puso ng bawat nakakahanap. Looking for the best companion, tanging nakakaalam kung ano ang napabagay sa aking nararamdaman. Keeping it real, no wonder that words can define how valuable the night lounge radio style. Bring it on bounce with the greatest sound. Music that you're playing makes me feel your mind. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Tambayan ng lahat, welcome ang kahit na sino. Ang radio station via online ay makabago na maghahatid ng sari-saring musika. Sa Pinas, sa ibang bansa, abroad, basta may pisika. Dito mo lang matatagpuan mga tugtugin na kung saan di pansin ng ilang iba't ibang awitin ang kanilang iniyahatid. Mapapaedog sa mga DJ ari sa tagapakinig. Araw-araw tinadalo na sa speaker kay nagpapahataw. Nagpapabayo sa dadamit ko't nagpapaloy. Ng 4 oras na tumutugtog, walang pati sa Night Lounge Radio. Ang station na nagpapakinig araw-araw. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You can make me cry, you can make me smile every time. Night Lounge Radio online. Sa tuwing nakikinig ako sa'yo, para bang kinakausap mo, at para bang lagi mo nahuhulaan na. Alam na alam mo kung ano ang gusto ng lahat. Kaya araw-araw kitang pinakitunggan. Yung may dalirabi parang vitamin sa katawan.
station online. I like this, I love this radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this Night Lounge Radio online. Yes, this is mine. Radio station online. I like this, I love this radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this Night Lounge Radio online. You're still listening with Best of Tom M Radio FM with your DJ Boris, and thank you for being with us. Unsa man ning taong niya sa akong aspa? Abierto man ang sipil sa ang kasonis. Nay! Ano dahil? Abierto ang bintana sa Kapitolyo. Ay, kadawa ko nun dahil. Waba man ang buong gobernador. Tagabukid nga amahan og anak sa elevator. Tay, matay, dako siguro pliti ning atong gisakyan tay no? Mangutan na tatay. Hoy, ignoramos. Ayaw ganit anang pagka-ignorante na mo din eh. Maghulat ka sa konduktor og tikita na ka. No other one than DJ Boris from El Kabar, Saudi Arabia, your DJ host. The hottest DJ mixing the beats. Mixing the beats. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Tambayan, online radio station mo. Ito palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda dun eh. Tambayan, online radio station mo. Bisda Tambayan Radio FM. Ang tagubtog sa kong dughan, dili na mo hunong, di na gyud mabangbang. Ini ko ug mahigugma, buhaton kong tanan-tanan, bisan ug magkabuang. Kabaw kung di ka mo tagad, ing simple nga magbabalak. Apan awit ragyud ang akong mahalad. Ako nang gihatag nimo akong kasing-kasing. Ikaw na ang bahala sa pagtipig o pag-amping. Hugti ang patuong nga dili ko mo biya, sa kasadya ka malaga.
Apan awit ragyod ang akong mahalad. Ako nang gihatag nimo akong kasing-kasing. Ikaw na ang bahala sa pagtipig ug pag-amping. Ug hukti ang pagtuong nga dili ko mubiya. Sa kasadya ka balaka, kanunay kang may kasangga. I love you langga. I love you langga. I love you langga. I love you langga. Kanang cheat day sa diatra, kay babaero lang to kumudaghan ka. Di ko ganahan og sama nimo, kay ikaw ug yun mismo akong gusto. Oh, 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 excuse me, day. Oh, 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 imong dagway parehag nang sa akong future wife. Oh baby, adlaw-adlaw ikaw ra gyud ako ang gikukod-gukod. Wa pa ka nalipong sa sigtuyok sa akong sa imong pagkalaagan. Nasaan ka sa akong dughan. No, you and I will never burn. Kanara ka sa akong heart. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Kung kahit ang duha kay basin pa, og kung mahugani ka kay nara ko. Kung adlaw ta ko ang Sabado, og ikaw ang Domingo, kay ikaw ang ugma ko. Oh, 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 excuse me, day. Oh, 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 imong dagway parehag nang sa akong future wife. Oh baby, adlaw-adlaw ikaw ra gyud ako ang gigukod-gukod. Wa ba ka nalipong sa sigtuyok sa akong sa imong pagkalaagan. Nasaan ka sa akong dughan. Now you and I will never burn. Kanara ka sa akong heart. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Whoa, whoa. Ayaw kong ituklod kay mabirati kag mahog niya tang duwa. Sa usagusa usara ti kahigumaon, kausara ti kapagahagon. Unya Wanay kahumanan. Wa pa ka nalipong sa sigtuyok sa akong sa imong pagkalaagan. Nasaan ka sa akong dughan. No, you and I will never part.
sulod sa dugay na nga panahon. Ang kaanyag mo o pahiyon, pagadambun ko, pagahandumon, usahay magkasugat ang duha. Tuyo kong ligayan mga mata, dagun sa kaulaw, ambot og ngano ug ihalad ko kanimo ang tanang gihambing nga paghigugma nga kanimo lang. Isang kundi takos king dughan, tungod lagi kay timawa lamang apan iunay ang gugmang gibati ko o kinasing-kasing nga kanimo lang. Hinaot nga imong lingion, hinaot nga panumbalingon mo. Kung ang gumako daw aton mo, laumi nga amumahon ko, usgon sa pagmahal, pag-aampingan o ihalad ko kanimo ang tanang gihambing nga paghigugma nga kanimo lang. Isang kundi takos king dughan, tungod lagi kay timawa lamang apan iunay ang gugma gibati ko kung pinasing-kasing nga kanimo lang. Hinaot na imong lingion, hinaot na panumbalingon mo, panumbalingon mo. Hinaot nga panumbalingon mo. Ikaw ang bahandi, dugay ko nang gihandom. Ikaw ang bituon, sangit-ngit kong baybayon. Ikaw lang akong higugmaon. Ikaw lang ako matinod-anon. Ikaw
kasama? Ikaw ba nasayo sa likod ng pahiyong? Ikaw lang akong higugmaon. Ikaw lang ako matinod-ano. Ikaw akong gahapon, ikaw akong karon, ikaw akong kanunay, pulong ko tinud-anay, kasing-kasing paminawa, dinuyugan ng gitara, wag ka nag-inusara, kanimo na higugma, nagbuhala na gibati sa akong kinabuhi. Ikaw lang ang bulawan, gitipigan sa kuluhan, mahalaw man ang adlaw, magsubok man ang buwan, dili ka gyud naligdan, ug di gyud kasipatan. Ikaw Unsa bang radyo nga informative sa internet? Of course, Mr. Tambayan Radio FM. Bistak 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 Tambayan Radio FM. is all about friendship and happiness. Tuod kay konektado ka sa atong radyo stasyon, ang Bistak Tambayan Radio FM. Plus, the official uplink from this location. Ankabar, Saudi Arabia. In the mix. In the mix. Hi, this is Britney Spears. What up, this Jay-Z. This is Jennifer Lopez. The mix. With the hottest DJ. DJ Boris. Let it hit 'em. Hey, this is Rihanna. Hi, this is Usher. What's up, everybody? I'm Eminem. What up, it's your boy Jay-Z. Ladies and gentlemen. Yellow diamonds, starships, Sometimes I get a good feeling, yeah. Hardcore vibes that I run ends, hey, yeah. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, vai. your one-stop for non-stop hit music. Bistak Tambayan Radio FM. Tambayan online radio station mo. Ikaw palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan online radio station mo. Ayaw gagawin mo sa sabay sa atong radio station ang Bistak Tambayan Radio FM sa online o sa internet. Ang taong walang kibo? Nako, ingat kayo. Uutot yan. O karon mo ikala, ang atong sunod nga kontestahan mo si Esteban Escudero. Ano sir? Sa imong ngawiton? Isang linggong pag-ibig. O sa man nakataha? Huwag ka doon ko nagkata, kikanta ka ng Imelda Papin, kanang na Lunes, Martes, Miyerkules, kada bang kanta nga, Lunes, ano ba, kada ba? Kana di ay, kanang, Lunes, tibuok kalibutan. Tuloy
ko kagabi nang wala pa natulog. Nagulat ra ko sa biton nga mahulog. Kaya kung ihatag sa akong pinalangga nga naghilak. Hilak tungod kay gikasaban sa iyong mama. Dili pa daw siya pwede mangitag mabana. Kinahanglan ba niyang unahunang pag-eskwela? Day, ngisi gamay. Dili pa panahon para kita maghinig ugma. Ay day, katawa gamay. Dili pa panahon para ako kang tabanon. Day, ayaw ang pagdaling kay di lalimang kami noon. Upang man ganit ay pampalito panihapon. Di na ba sa'yo magpantayo bata, buntag uto hapon. Binabusaya na taon paghilak. May pagmaminaw na lang sa akong mga balak. Kay likod niya ni nga akong katawan ay gitagong luhagay. Ngisi gamay, dili pa panahon para kita maghilig umay. Day, katawa gamay. Dili pa panahon para ako kang tabanon. Sa akong buhaton naroon imo kong masabtan. Dili pa yun ang ay kitang duha magtabantaban. Ang imong pag-eskwela mo ay dapat nga unahon. Ayaw lang kabalaka mo ako na nakuhon. Kunya maglibinta, asa matagwarta. Pagkatungang gabi, magsiga atong mata mo sa katawan na kailabayati ka. Hindi ako kanunay, kanimo na higugma. Day, tungga ko day. Dili dapat nga gubo na to imong kaugmaon. Day, maluoy ka day. Dili ko gusto matigbasan sa imong tatay. Day, ngisi gamay. Dili pa panahon para kita maghilig umay. Day, katawa gamay. Dili pa panahon para ako kang tabanon. Day, ngisi gamay. Dili pa panahon para masupatan si mong nanay. Day, katawa gamay. Dili pa panahon para ako kang tabanon. Day, ihatag ko ang tanan way pinuang. Seryoso ko, muralag di katuuhan. Magkaputra ang unong stars, magpuhitra apil ang Mars. Imuha na ang outer space, kung musugod ka makikita. Ikaw ang langit kung wala ka. Nihugyod ka nung gabi una. Kapaniid yun ko gahuat ko sa gawan. Why Jupiter, why stars kuha ka? In the galactic of night.
Diri sa kong baybayon, gihandom ko ikaw. Bisan sa tong kilayon, nabati ko ang imong pagtuaw. Ngano kaha pagkasayon, bawion ang panumpanga, di kahigugmaon. Usa ka libog, usa ka panamilit. Usa ka libog, usa ka panghupaw. Usa ka libog, usa ka mga awit. Wala na'y lain pa, ikaw daog ikaw. Ako nang gipaanod ang mga damgo ko, gitugyan sa panganod ang mga pangandoy nga nagkalayo. Ano ka pagkalisod, gibuhat ko na ang tanan alang sa gugma mo. Usa ka libog, usa ka panamilit. Usa ka libog, usa ka panghupaw. Usa ka libog, usa ka mga awit. Wala na'y lain pa, ikaw daog ikaw. Nagbalik-balik sama sa balod. Makabot lang ang imong lapyahan, pangahasan kong lawod nga latason. Usa ka libog, usa ka panamilit. Unta makuha ko na gyud ang paglakaw. Sama-sama kalisang hangin, sama sa kusog nga ulan, sa mga naanod sa nagbahang luha. Sama-sama kalipong ayuta, sama sa dagkong balut, sa mga nagupok natong paglaom. Paminawa, kayawitan tika, pampahupay sa imong kagul. Pamatian ang kasikasug, kana sa dukan mo,
kayang kinabuhi magasugod man sa kahadlok. Panahon na sa katalagmanan, katapang tumangkalisod sa mga nangasakit o nangabala ka. Panahon na sa daghang kagubot, inaot nga di makalimot, inaw-naon tang tanan na higsunta. Paminawa, kayawitan ka, pampahupay sa imong kabuol. Pamatian ang kasikasod na nasa dughan mo, kayang kinabuhi magasugod man sa kahadlok. Dili man mapugan ng pagtulos sa mga luha, pagasagdi na lang, pagasagdi. Kung dili man mahibalik ang mga nangawala, pagasagdi na lang, pagasagdi. Pagasagdi na lang, pagasagdi. Paminawa, kayawitan tika, pampahupay sa imong kaguol. Pamatian ang kasikasod ka na sa dugan mo, kayang kinabuhi magasugod man sa kahadlok. Bisdak Tambayan Radio FM. The hottest DJ mixing the beats. Beats. Mixing the beats. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Bisdak Tambayan Radio FM. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Bisdak Tambayan Radio FM. The one that can deliver all the music who keeps banging on your chest. Trying to wake up on my brother from the hood and hear the best musika na bumubuhay sa kulturang minahal. I will never find another like this online. You're mine, paikutin ang tunog na ikinalat. Haplusin ang mga puso ng bawat nakakahanap. Looking for the best companion, tanging nakakaalam kung ano ang napabagay sa aking nararamdaman. Keeping it real, no wonder that words can define how valuable the night lounge radio style. Bring it on bounce with the greatest sound. Music that you're playing makes me feel your mind. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night lounge radio online.
Tambayan ng lahat, welcome ang kahit na sino. Ang radio station via online ay makabago na maghahatid ng sari-saring musika. Sa Pinas, sa ibang bansa, abroad, basta may pisika. Dito mo lang matatagpuan mga tugtugin na kung saan lipansin ng ilang iba't ibang awitin ang kanilang iniyahatid. Mapapaedog sa mga DJ adik sa tagapakinig. Araw-araw tinadalaw na sa speaker ko'y nagpapahataw. Nagpapabayo sa dadamit ko't nagpapaloy. Nawato oras na tumutugtog, walang pati sa Night Lounge Radio. Ang station na nagpapakinig araw-araw. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're my radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You can make me cry, you can make me smile every time. Night Lounge Radio online. Sa tuwing nakikinig ako sa'yo, para bang kinakausap mo, at para bang laging nahuhulaan na. Alam mo kung ano ang gusto ng lahat, kaya araw-araw kitang pinakiyutungan. Lumadali natin parang vitamin sa katawan. I really don't know why you make me so high. You make my soul fly. Night Lounge Radio online. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're my radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Yes, radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're my radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. O siya kaadlaw, nanuroy si Butchok ug ang iyang lolo. Naon siya ka apa? Naulog ako, lollipop lo! Pasag di na ayaw na napunita kay dirty na siya. Ug pagkaugma, nakitaan ni Goryo nga nahulog ang lolo ni Butchok sa kanal. Butchok! Ang imong lolo nahulog sa kanal. Ha? Ayaw na to siya punita ha, kay dirty na to siya. Nitiban, imo ning iro. O gulyat, bago na ko napalit ng iro ah. Mamaak na. Ang samli ay, nabugo irong manungay. Kapoy na ning mga mata, wala na ko'y ikabuka. Alapad dayon, sabi ni mo og sayon. Apan akong agwantahon, malimtan ra ikapuhon. O karon ako ng luparon, manamilit kay akong kapuson mga tanggo. Atong kita pang duha, nakahinumdum ka pa ba? Ubay-ubay, puto sila. Halaka tawa, abi ni mo og sayon. Apan akong agwantahon, malimtan ra, di kapuhon. O karon ako ng luparon, manamilit kay akong tapuson mga langit, libo-libo, katusan man ang buwan. Mga adlaw o bituon, sa katugnaw maglutaw. Kaliwa sa kawanangan, ang kahayag mo subang. Di mamaton kung balaan,
Asan man ang buwan, mga adlaw ug bituon sa katugnaw maglutaw. Taliwa sa kawanangan, ang kahayag mo subang. Di mamaton kung balaan, ang gamhanan sa tanan. O karon ako ng luparon, manamilit kay akong tapuson. Kay karon ako ng luparon.
kantahan tika. Ayaw naghilak o katulog na, nako diri hangtod sa imong pagmata. Pusa tulog na, tulog na. Sa mga damgo mo magbailitang duha. Tulog na, tulog na. Naku diri hangtod sa imong pagmata. Tiara ko sa imong giliran, mahimo ra imo kong sandigan. Diri sa dughan ko napati kong tanan, ang kakapoy sa mga katuigan. Pusa tulog na, tulog na. Sa mga damgo mo magbailitang duha. Tulog na, tulog na. Naku diri hangtod sa imong pagmata. La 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 Lola, nakahinumdum ka pa ba? Nga imo kong kantahan sa una. Karon ako nasabang kanta, daydayon kong tanan nimong kabalaka. Pusa tulog na, tulog na. Sa mga damgo mo magbailitang duha. Tulog na, tulog na. Naku diri hangtod sa imong pagmata. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Tungod nimo, I'm twice the girl I was before. Ako ragod, pero ikaduhaon. Large, extra large, and a little bit more. Sukad nagkauyab, sige lang tagkaon. Ayaw na di nakagwapa. Walay pulos bisag unsaong pag-iyak. Miss Universe ka sa akong mata. Lupig sila sa imong world-class bagtag. Ngeting dako ining atong gugmaan. Nginig panis mantik kaong kumbaan. Promise this is pinakalas nga extra rice. Mashed potato corner fries. Ugma lang ta mag-diet ha. Kay nagaw
Si tatay nangutana mabdos pa daw po. Si nanay nangukay sinina nga bago. Dili masud akong naong sa selfie. Pasensyahin na lang kay akong love life healthy. Ingon sila walking zero tang duha. Ingon ko side by side infinity yuta. Bisan di ta magkakos completely. Di kinahanglan skinny para sexy. Kerting dako ining akong bugmaa. Nili panis mantika humbaa. Promise this is pinakalas nga extra rice. Mashed potato corner fries. Ugma lang ta mag-diet ha. Kay manang bubaya cute ni ang in. Walay sakit sa kasing-kasing ang atuan. Na, ngoto ko na. Letsong sa talisay. Walang siomay sa tisa. Di na lang ito maglalis. Mag-away naman lang ganita. Pwede budol fight na lang. Iting dako ining atong bugmaa. Nginig panis mantikaong humbaa. Promise this is pinakalas nga extra rice. Mashed potato corner fries. Ugma lang ta mag-diet ha. Kay manang bubaya cute ni ang isla. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Bisdak Tambayan Radio FM. Gabi tay. Wa pa maluto, anak. Gabi tay. Wa pa lagi maluto, anak. Ang imo ba tay? Gabi tay. Report sa kadakong balita. Gipahigayon ang kuntis sa tibok parot sa tibok kalibutan. Unang gibuhian, parot sa Amerika. Taas kayong sulbong ani, gisukod, niabot og 78.5 feet na makpak ang katawhan. Gisunod ang parot sa Japan. Habog kayong pagkalupad, gisukod, niabot og 80 feet, pakpak ang mga tao. Gisunod ang parot sa Pilipinas. Wala na sugda tungod sa kahabog kayong kapaglupad nini. Himbutos taas. Wanay balibong parot. Hinti oro ko na kapanimbang. Tugpa sa yuta, abog-abog. Lingo-lingo ang parot. Dool ang mga taga-radyo. Interview ang parot. Parot sa Pilipinas. Ulit mo ikisulti. May ikaw may hindaog sa mong kontes. Lingon ang parot sa Pilipinas. Ako, wag yun ko malipay. Ganun daw ko aning kuntis. Mutaan na lang ko. Kitsa gabutag kwitis, akong lubot.
sakit bibiyaan ka lang niya ug kaling ug di mo madawat ang iyang pagbiya mitulo ang imong mga luha ingon anak na basta first love lisod ang paglibo huwag ka magdahong nga sakit ka ayo hapdos ka ayo agwantahan maanak na ka sakit yun na basta first time pa agwantahan ayaw din kita ayaw pusa kung di makaya ikaw hilak sa sobrang kaguol halos di na kamukaon subo palang dungon ng labay panahon ang kasadya sa inyong kagahapon dilig yun lalim masakitan labinag ikaw ang biyahan huwag ka magdahong nasakit ka ayo hapdos ka ayo
makuyog tang duha, makuyog tang duha. Ang dughan ko mura ug gabaga-baga. Kung magsimba tang duha, kung magsimba tang duha, wala sa altar ang akong mga mata. Ug ngano man, ikaw pa'y napilian sa kadaghanan babae sa kalibutan. Intaw ninday ngano man. Apan kalit nagbago ka, apan kalit nagbago ka. Duna ka na niya'y bagong gihigugma. Pait ka ayo ning luma, pait ka ayo ning luma. Tungod na kay milyon noon ka na. Anumang ikaw pa'y napilian sa kadaghanan babae sa kalibutan. Intaw ninday nganuman. Wala lang po magpasabot, wala lang po magpasabot. Bisag sakit kayo sa akong buhok. Intaw ikaw ragyudinda, intaw ikaw ragyudinda. Ang akong buhok nga kalipay. Sa kadaghanan babae sa kalibutan. Intaw ninday nganuman. Anumang ikaw pa'y napilian sa kadaghanan babae sa kalibutan. Intaw ninday nganuman. Ug nganumang ikaw pa'y napilian sa kadaghanan babae sa kalibutan. Intaw ninday nganuman. What radio FM you're listening? Of course, Bistic Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Nay, first time ko nakasunod og gay bar gabi na iba. Bibo man ka nagsininggitay diha nay no mga bayot. Sininggitay mo lang? Unya. Kaya sabay pinakakusugay bisinggit ka bayot dito. May lain pa? Si tatay.
Unsa bang radyo ang ing pamati sa internet? Of course, Mr. Tambayan Radio FM. Bistak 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 Tambayan Radio FM. Sa usa ka honeymoon, kining sweetheart, pwede na ba natong sudlon ang wa pa na sudlay sa uban? Kining sweetheart, nahadlok man ko eh. Di ka ko mabungol, ana. Sa adlaw nga gitapos ka ang tanan, kalit lang na usab ang panahon. Di na makatulog panahon sa kagabion, di na ko ganahan mukaon sa akong pagtiyong. Makita ko ang ganindot sa imong pahiyong, ug sa akong pagmata walaing makita ang larawan mo sa akong pitaka. Adya ako pirming hubog, unta makita mo sakit ang gibuhat mo. Kung bakit tughan ko, hapit na lang ganit ko magpakamatay. Aron malimtan, yalang inday. Karon nga wala na ta, naanad na lang. Lakaw nga magtinusara, lakaw nga way tumong. Bisan asa na lang ba inon, bisan asa na lang makakita ang kainom. Unya kong mahubog, way laing kapainan, antora sa akong abutanan.
Bay Kukoy, kuyog tarong gabi, Bay Kukoy, misita ko ni Chika Babes. Akong istorya tanan, paubos, pero ipataas ko, Bay Kukoy. Sige, Bay Kitoy. Okay na, may problema. May problema. Nangata. Babes, musugot lang ka na ako, Babes. Na ako'y 1 hektarya yuta sa bukid, Babes. Ay, ito, ana, Babes. 5 hektarya ang yuta na, Babes. Gamay na kong deposito sa bangko, Babes. 1,000,000. Ay, ito, ana, Babes. 1 milyon na, Babes. Ado ta mo puyo sa ako ang payag sa bukid, Babes. Ay, ito, ana, Babes. Bunggalo na, bunggalo. Sorry, Babes. Giubo ko. Oh, ay, Babes. Ay, ito, ana, Babes. GTV na. Litsi kang anak ka? Nagpakaulaw lang ka sa tong kaliwat. Bayot kang dako. Ay da, paghilom na tayo ay. Maram sa di ka bayot. Kinsa ka? Wak-wak ko. Wak-wak ko. Ikaw gadlo ka gad. Wak-wak lagi ko. Patarong ba, wak-wak ka? Wak-wak lagi ko. Tinood ng wak-wak ka. Pakita na kong birth certificate. Tambayan Radio FM. The hottest DJ mixing the beats. Mixing the beats. Nine, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Tambayan Radio FM. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Tambayan Radio FM. The one that can deliver all the music who keeps banging on your chest. Trying to wake up on my brother from the hood and hear the best musika na bumubuhay sa kulturang minahal. I will never find another like this online. You're mine, paikutin ang tunog na ikinalat. Haplusin ng mga puso ng bawat nakakahanap. Looking for the best companion, tanging nakakaalam kung ano ang napabagay sa aking nararamdaman. Keeping it real, no wonder that words can define how valuable the night lounge radio style. Bring it on bounce with the greatest sound. Music that you're playing makes me feel your mind. This is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Tambayan ng lahat, welcome ang kahit na sino. Ang radio station via online ay makabago na maghahatid ng sari-saring musika. Sa Pinas, sa ibang bansa, abroad, basta may pisika. Dito mo lang matatagpuan mga tugtugin na kung saan dipansin ng ilang iba't ibang awitin ang kanilang iniyahatid. Mapapaedo sa mga DJ alay sa tagapakinig. Araw-araw tinadalo na sa speaker ko'y nagpapahataw. Nagpapabalyo sa dadamit ko't nagpapaloy. Na wato oras na tumutugtog, walang pati sa Night Lounge Radio. Ang station na nagpapasinig. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You can make me cry, you can make me smile every time. Night Lounge Radio online. Sa tuwing nakikinig ako sa'yo, para bang kinakausap mo, at para bang lagi mo nahuhulaan na alam mo kung ano ang gusto ng lahat. Kaya araw-araw kitang pinag-iinan, lumadali habi parang vitamin sa katawan. I really don't know why you make me so high. You make my soul fly. Night Lounge Radio online. This is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this.
this Night Lounge Radio Online. Yes, this is mine. Radio station online. I like this, I love this radio station of mine. Anytime, whatever my emotions or my radio station online. I like this, I love this Night Lounge Radio Online. Unsa bang radyo nga impamati sa internet? Of course, Bis.Tambayan Radio FM. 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 Unsa bang radyo nga impamati sa internet? Of course, Bis.Tambayan Radio FM. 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 Is all about friendship and happiness. Tuod kay konektado ka sa atong radyo stasyon, ang Bis.Tambayan Radio FM. Plus, the official uplink from this location. Anchor Saudi Radio. In the mix. In the mix. Hi, this is Britney Spears. What up, this Jay-Z. This is Jennifer Lopez. The mix. With the hottest DJ. DJ Boris. Let it hit 'em. This is What's up, everybody? I'm Eminem. What up, it's your boy Jay-Z. Ladies and gentlemen. Sometimes I get a good feeling. Yeah. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. your one stop for non-stop hit music. Bis.Tambayan Radio FM. Tambayan, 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 online radio station mo. Ikaw palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan, online radio station mo. Ayaw kakalimot sa babae sa atong radio station na Tambayan Radio FM sa online o sa internet. O siyempre, pasalamatan na ito mga hingala, wala laing kundili ang Takoy Merchandise. Kaya ang Takoy Merchandise mga hingala, nagbaligya kiniog mapuslang kay nga mga butang, maayong butang. Mga gamit mga hingala. Ha? Sama sa arinula ang gunitanan na sa sulod. Mapalit ni sa ilahang mga hingala. Nindot kayo ni mong arinula mga hingala, no? Mapalit usap sila mga hingala ang mga RTWs nga mga barato lang. Ha? Doon na lang mga factory defect pero gamay lang. Preaning ang heel na sa tubangan. Oy, karon ha, nagdaghan na kayo ng gawas karon nga mga cellphone. Mga cellphone mahigala. Ambot ning ano ng mga cellphone mahigala nga gikan man gyud ni sa gikuan man sa prutas ug sa mga gulay. Nay cellphone gikan og nay mga lain lagi mga prutas, mga prutas na apple, na cherry, karon na gulay kana na po upo. Pero may hingala kining cellphone nga ginama sa Bohol. Ambot lang kung doon na pa ba'y makakuan ani, makalabaw pa ani may hingala. Kay kini triple SIM, ha? Tulo ka SIM ang masud ani. Mabuang lagi ka katong plakiro kayo, tagpaw. Oh, lain nga number, no? Tulo ka SIM. Unya kini may hingala doon na ni radio, doon na TV. Ha? Doon na pagay di plansa pagay ni mahingala. Di
Plansa ni kay muinit pa ang baterya ni. Pwede na nimong maplansa. Sa imong buto. Ha? Unya kuyaw ni mga higala, kuyaw ni nga cellphone kay kung kawato ni, ha? Unya malayo ni sa taga mo buto ni mga higala. Ha? Oh, pwede pa ni himong detonator mga higala kung na kay pabuton, pwede ni. Labaw sa tanang mga higala, gamit kay kini mga higala nga cellphone kay kining cellphone na mga higala kaya ni nga muguba og pamilya. Kini nga cellphone ginama sa buhol mga higala, gihingan lang kini og Nokia. Oh, Nokia mga higala, busa. Unsa pa may gipabot ninyo mapalit kini mga higala sa Takoy merchandise. Mapalit kini kung doon na mo'y kwarta. Kung ikaw, ako ang maasawa, isaad kong alarang ka sa pagigugma, o kulang tahon sa akong pagpangga, o bunalan sa tumang kamaya, maangkon lang ka ng dako ni mong hiwa. Kung ikaw ang akong mabana, pagkadimalas ko ay swerte ko kaha. Wa niya. Kay kanang imong mga panumpa, kutob raman sa tumoy sa dila. Kay ang pugak ang mo dili na mo paka. Dili baya, kayod ka na tinuod, musukol pa kini bisag masukamot. Kay kaliwat kami og mga isog, muhas magpakini bisag mga lupog. Murag pakyaw. Kapoton kong bandera mo og motoy-od. Hilom diha, ayaw bayag panghambog, basin maloko ka lang og masukamot. Sukamot niya. Una-una, rani mo maoy isog, og kung tinud-on ka basin kag mupurog. Kay ako andam gayud manalipod. Maog ka na ang dakong gera, ang gera sa pagigugma, ang pamilya una matungkod, muagi gilog tumang kalisod, kuwang sa tulog, sakto sa dulog. Hey! Hoy! Nausa ka man ang kinamayo ka naman! Murag kauboy ang tukar. Kauboy ang pagtarong, oy! Pagtaro ka nindot, anak. Magkauhaw ka, manggol! Kauhaw ikaw ratingali. Ano? Kung ikaw, ako ang maasawa, mulimit lang kita kutob sa kalima. Oh? Mga anak, dili na to pasagdan, lima ragyo dili na nato dungagan. Okay. Musidlain na lang unya ko sa uban. Hala! Hala, sige, undo ka na buhata, kung ikaw na nga ko ang mabana. Buhaton gyud. Kung imo, gani ka ng buhaton, mahinay ka sa kaunyag akong putlon. Putlon ko ang atong relasyon. Mauka na ang dakong gera, ang gera sa pagigugma, ang pamilya una matukod, muagi gilog tumang kalisod, kuwang sa tulog, sakto sa dulog. Mauka na ang dakong gera, ang gera sa pagigugma, ang pamilya una matukod, muagi gilog tumang kalisod, kuwang sa tulog, sakto sa dulog, kuwang sa tulog, sige lagkaplog. Hoy! Unsa may naabot magkakaplog? Napila na kaplog eh. Oh? Ikaw rin kakanta? Unsa man din nakaplog? Sabot ana. Wa. Kanang kaplog day mo na singayon. Kanang kapi isaw-saw sa itlog. Dinamay! Sabot na ka. Ya, binuang man ang imoy. Mga igalaw na tanan nato na pasalamatan ang ato ang labaw nga magagagawon sa pagatagan nato manindot nga panahon nga karon gabi una hilabi na sa barangay council dinhi sa barangay Bagong Silang pinangulon usab sa ato pinalangang kapitan General Barangay Captain Albino Salva ug may usab sa tanang mga barangay kagawad. Ato sa pasalamatan mga igalang local government unit sa lungsod sa Maragosa ng atong pinalanggang Mayor General Mayor Cesar Colina uban usab si Vice Mayor Amy Colita ug sa tanang
Ako sa pasalamatan mga igalang ato pinalanggang gobernador sa probinsya sa Cumbal, si Honorable Governor Arturo Tsongkioy, ubad usab kang Vice Governor Amelin Tugaya, Congressman Manuel Ecotzamu. Ay! Naunsa ba ni tawanan eh? Sino unsa? Nga na magsapaw-sapaw man kanako. Sa sapaw-sapaw nangabayo ko si Muha. Dai! Junior Kulingoy, Ano man? ikaw ba? Kita ka nga nangatahuran ko din eh. Mga tahuran sa kag-imo diha. Oh, ngano mga tahuran man kadina nga nangatahuran naman ko dire. Ay, maglibog na sila kisay paminaw na to. Maglibog. Ayaw pag inanoy, kinahanglan Junior Kuling, ako ang maguna. Kay ako may babayi. Di ko masugot anak, kinala na ko'y una kay gwapo ko. Way! Yak! Bagag no! Buyag. Namuyag pa! Unya, kabaw juga mga tahuran. Oy, ganihara ko na ngayong pangatahuran oy. Oh, naara man na, ganihara man ka sige pangayog pangatahuran. Wa may nanghatag. Amaw, hatag din na. Asay mas maayo nga ako na say mga tahuran nila. Ha? Ikaw? O ako na say mga tahuran nila Junior Kuling. Sige, ikaw. Huma naman ka, sige, mga Sige. tahuran ko. O ikaw pangatahuran kay babae man ka, kinalan ikaw gyud kay babae man ka. Oh, Ladies daw. first go nya. Tinuod. Makaingon niya ng mga tawo nga kay batasan mo dito Correct. na kasulod dia, di ka mangayo pangatahuran, abi pa lang wa kay buot. Pangayon lang pangatahuran labi na karon kay Catrate City kasumaran sa araw ng Juan kanang ilang barangay. So dinis lang lingawon nya mangayo jud ka katahuran Junior Kuling, ang akong giingon sa imuha, mangayo ko og pangatahuran nila. Oh, pangayo. Ako'y mangayo ha. Oh, pangayo. Oh, sige. Oh. Ganyan ta kagina nga pangayo, ganingon bitaw ko nga pangayo na pangatahuran kay makaingon niya sila wa kay batasan, wa kay buot. Mangayo ka kay babae ra bag ang buhat ay abi pa lang wa kay grado kay di mo dito nagagsaka din na dito ka kanta. Ang mga singer day mga ginapangatahuran usa pa mo kan. Naunsa ba ya ka? Unsa man? Unsaon ako pagpangayog pangatahuran nila nga ikaw gayaw-yaw man kadiha? Ako ra na silang ipasabot. Day, taas kayo. Ingna lang yung wa kay batasang pambansa. Ha? May lang kay kihag police clearance. Oh, kanindot ko na ng kasuha. Wa pa jud ka kadto mga laing lugar, labi na mga langyaw nga lugar, mga abroad. Oy, ikaw nakaadto kag laing lugar. Oh, kadugay ako sa abroad ay. Unsa man kinalayo ang lugar sa abroad imong naatuan? Samal Island. Sa man island na ara na diri ay. Oy day, basta tabukon og loud, abroad na na. Oh, Sam ni abroad na day na? Oh, Unsa man laing lugar imong naatuan? Spain, Mexico. Uy, nakaabot kag Spain. Oh. Kana mga Espanyol, Oh. mga abla-abla Espanyol. Kanang lugar nilang Marimar. Ay, oo, Talia. Kanan ka to. Marimar, sikuling pagkatisoy. Bagag na Napusa ka na. Animal, si Jokin murag unggoy. Kitaan mangyapon. Day! Day, ikaw ba, nakato kag Spain. Oh. Unsa may namatikdan nimo nga sinultian dito? Ilang sinultihan dito dahil kasagaran, mahuman, gina. Si? Para ba nagkanta bitang Spanish Eyes? Ay, oo, Kanang, oo. Please say. Ang tinuod na kay ang nag-compose ana Espanyol Oh, magod. Spanish na, oh. Be, bebe. Ito jud kag Spain. Unsay in Espanyol sa kanang chinilas? Chinilase. Chinilase. Chinilase? Oh. Panalitan kanang sapatos. Sapatuse. Sapatuse? Oh. Ah, binisaya man na. Ayaw pagbuot kay wa ka ka-abroad. Medyas. Medyase. Ah! Binisaya lagi. Wa lagi ka ka-abroad. Beka na be, karsunes. Carsonese. Ah! Binisaya lagi na. Ayaw pagbuot kay wa ka ka-abroad. Bigyan niya, og tinuod yun na imong gingon ha. Unsa may in Espanyol sa kanang mga asawang badlungon. Pospose. Why? Awara lagi oh. Unyang pananglitan kung ang bana badlungon. Ilise. Ayaw ana oy. Ayaw panudlo. Oy, bisag sa Japan dai, naabot ko Japan. Uy, Japan. Oh. Kabori ka maginapon. Kasayon lang hinapon. Ah, di ko mo oy. Di mo to. Hilom niya. Hilom. Kamu mga higala, mutuo mo. Kining dagwaya ay dawato ni Japan. O, dili. Dawat nga inig pawn shop, Japan ba? Taasa ko ni magkilatis. Narimati lang. Biya, o kabaw ka ginapon ha. Unsay hinapon sa kanang mga butang dito, ibalhin nga to. Hakuta. Junior Kuling, Ah. hinapon sa butang dito, ibalhin nga to. Hakuta. Hinapon na, Hinapo na. dahon. Honda. Junior Kuling, akong ingon, dahon. Honda. Da, iyarang gibali-bali. Ala, gibali ko no. Oy, day ka na magpalit kag motor na nga, oy. Honda. Oh. Oh, ibabaw na. Dahon. Oh.
Bisang gani ka ng mga babae magtakilid kay balo ko kung sa hinapon. Uy, hala! Kabaw ka na, Junior Kuling? Kay balo. Unsa may kanang hinapon, Junior Kuling, sa kanang mga babaeng mga gagmay ug dughan. So-so-ke. Uy, cute kay paminaw na. So-so-ki. Ah. Kanang mga babae, mga dagkog dughan. Isuso. Ay! Gimo man ani mo sakyanan. Sakyanan. Bisag Arabo kay balo ko ginarabo na. Uy, inarabo sa kanang mga babae, mga dagkog dugan. Oh. Unsa man na sa Arab? Saddam. Uy! Mama nay gamiton mo to nga sa bukid. Ikaw amo ka masuhito kay sa Japan duha man gud ka klase sinultihan dito. Duha ra ka klase. Duha ka klase. Unsa man kana? Nipongo o Hipongo. Oh, hinapon na. Oh. Unsa to primero? Nipongo. Unsa man na? Ilang sultihan dito kasagaran ang tumoy mga sanang tumoy. San? Mama san, iyataki san, taksan, taksan. Wa ko'y nasabtan. Unsa may bote pasabot ato? Ambot lang. Oh! Kuko kasabot hon. Amo ni to na tuga-tuga maginapon niya. Ay, hinapon Be, na. ha? O kabaw jud ka sila hinapon dito be. Oh. Unsay hinapon sa kanang bitin? Baksan. O yang panalitan kanang plato. Hugasan. Panalitan mga kita kag bata naglagadagan na samad. Gipilasan. Hoy! Unyag mangita kag tambal. Alaksan. Hoy! Panalitan ka ng mga tao nagpuyog daplin ug dagat. Tagahonasan. Oh! Panalitan ka ng mga tao nagpuyo og daplin ug kalsada. Nangaligsan. Hoy! Panalitan ka ng mga tao nagpuyo og bukid. Tagamaragusan. Hoy! Awa rin tawan. Bisag ka ng mga babae ka nang gipangrigla kay balo ko sa hinapon na. No, kabaw ka ginapon sa kanang mga babaeng giabtan sa ilang binuan? Oh. Unsa may hinapon ana? Nalapsan. Sama na! Dinalaw nung kumutuon nimo. Usa nga di mga mato. Oh, nangatawa silang tanan. Mga way batasan. Oh! Hinapon na. Hinapon gyapon to. Hinapon na abi nimo din. Ano man? Suhito kay ko hinapon. Kay ngano man? Kay nga akong asawa gud sa una Japayoke manggod. Mao di Oh, ay. pero kuyo kay pag uli din, uli mas Pilipinas. Unya? Nagdalag dagang kwarta. Ha? Dagang kay kwarta. Dato kayo mo. Oh, ana ko siya. Daradong imo na ng kwarta. Daghan na gud ni day. Usa ka sako man. Lah, kuyawa gud. Usa ka sako. Usa gid ka sako. Oh, ni ana gud akong sawa. Susdong, sultiante ka sinuod no? Og wa lang ko pilasi, 5 ka sako gid na. Ay! Mao day mi uli sa Pilipinas, sige pilasan di ay. Ngano mi uli man? Nangitag tawas. Ay! Pare tawas Japan. Wala. You're still listening sa atong Bistak Tambayan at Radyo FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. Unsa to ikaduha? Hiponggo. Unsa man sad na? Ilang sultihan to, mga ra kasagaran ng Ay, tunay. kana noon Junior Kalimuto ko basta dunay ar hinapon na siya. Oh. Panalitan, unsay hinapon sa kanang banig? Bukhara. O kanon? Sukara. Utan! Okra. Ala, lubi! Kudkora. Kini maglisod ka Junior Kuling. Wala kayo inani sa Japan, naara na din sa Pilipinas. Din sa man. Unsay hinapon sa kanang mga dagan kayo? Mga gwapo, mga gwapa. Akura. Ay! Mo apil gud tawana, you know? Unyag panalitag bating now. Sierra. Ay! Ayaw lagi panghilabaw. Unsa Unsay tawana ni oy? Unsa to imong giingon? Akong gingon? Oh. Bating now. Aw naong di ay? Oh. Ay nasayop ko. Nga naman? Dili man na naong. Unsa man din na? Kumagko man na gitubuan na. Wag klaro ning tawanan niyo, misikat na lang na tungod limbuanga ka. Ako lang nang gidaog-daog lay pero amigo ka ng Vice Mayor Colita. Wow! Si Joki na mo. Oh. Bawa? Oh, Nga amigo. naman? Kuan marag nakaani na ka sa una dong no? Nya? Oh, nya nagkuan na siya ni Mayor Colita sa una, Ni Amin? ni Vice Mayor Colita. Ni Amin? Karon isgot siya nga mo great pod kuno siya ni kuan ni Vice. Oh. Kabaw din sa mo isgot, bilaw. Sige, paistorya. Pastoryaon? Unsa may ingon? Ina dong, ina. Baby Vice. Vice. May gabi Vice. Ako na lang gidaog-daog. Bugnaw kay tingog mo. May gabi Vice. Woo! May paimukanta na lang ko, Junior Kuling. Unsa man? Muhalat ko kung sa kakanta nila, Junior Kuling. Usa kini ka simi-rock nga kanta. Ay, rap. Oh. Uy, naapoy ka mo ang rap. Uy, nagani ba one rock? Naa. Ama na to. Katong kanta sa Scorpions. Uy! Uy, sa Scorpions. Nabali banda nga Scorpions. Katong tipalo ba? Tipalo. Tanaw. Scorpion! Ay, nana. Gwapo ka yung kanta niya. Ama na to, ama na to.
Is this the place where I belong? I really love to turn you on when the smoke is going down, going down, going down. Amo ning tawanan no? Inday, nagbinata ka naman ni noon. Damto ko Tinarong nagpalo. ning ako yapon binata. Binata. Ako tinarong ni ay. Unsa man? Si Mirak ni naguluhan og WhatsApp in English, WhatsApp. Basig din na WhatsApp ha? WhatsApp lagi. WhatsApp. Ako ning ihalad sa mga katawhan dinhi sa kung in English pa, newborn. Wow. Bagong sila. Kanang hilig man kay sila new din no? Mga Newborn. Newborn baby. Ako ning ihalad kaninyong tanan. Unsa and ka ta? mo, ha? Unsa ka ta na? WhatsApp lagi. Basig din na WhatsApp. WhatsApp lagi. WhatsApp na? WhatsApp lagi! Pagsiuroy! Larga, maestro. Isa kadit. Unsa tayo mag-ingon? Larga, maestro. Saba day, huwag mo nakapasar grade 5, nya maestro na. Samtang Amo ning tawanan niyo, kabuangan pag na niyo. Sige na lang oy. Larga, principal. Ani samot. Years in my life I'm trying to get up that great big hill of hope Mura pag WhatsApp na. for a destination. Hastang WhatsApp pa yun. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man. WhatsApp po paminaw na eh. For whatever that means. Isa. Kadit. Ano man? Kadit. Unsa may problema? Noon sa, hindi ka maikog anong naminaw ni mo? Nga naman? Na naglurat ang mga mata, wa kasabot sa imong kanta. May naglurat mo. Di ka sabot in English gani. 25 years in. So pagsabot daw, no, saktakam, nagkanta diya. Junior Coleng, ang ako ganing gingon sa mo in English gani. Lagi. Unya. Di man masabtan. 25 years in. Be, unsa may imong gusto? Mura man kang nag-ugam og luy ah. Unsa lagi imong gusto? May pa mo lang binisayon para masabtan. Palisur-lisuron mo sa tani mo? Lisur-lisuron. Gusto kang binisaya? Oh. Doon ako na ibaw binisaya. Ano naman? WhatsApp gyapon ni. Oh. Ako ning ihalad kanin niyong tanan. And most especially kang Junior Coleng. Wow. Bait-bait mo naman. Oh. Sana kunin ka na ni Lord. Ay! Ayaw nagpakapini. Pagkapinhin. Yun na. Saya ah. Binisaya. Oh. O sige, larga, supervisor. Huwag ko inabot sa maigo! Years in town naka-ulcer kung way swerte makakanser ahay. Tinuod na. Ikaw magkonsumisyon. Matay, tinuod kina. I realize quickly makadaot kini mukut-kut sa atay baga ug tinai ahay. Tinuod na. Dali karang maanheng Coleng. Uy, di na tinuod. And so I cry sometimes when I'm lying in bed. Ang ulo mong ikakit kay nagsigi kagligid. Unya man ang piling. Kay way kwarta. Mangitaog malyur ka. Oy, syoktong ang sikat din eh. Until I wake up in the morning and I step outside. Nakita ko ikaw nga di nakalakaw ka na tungkol tingaligay. Arthritis. Wa ka na ikaon. Oy, gipakaon ni silang kapitan oy. And I said, hey, yeah, yeah. Sina po sunod siya. Ayaw li. Dili. Ayaw pagsiging inom. Basta akong gasto. And I said, hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Ayaw li. Dili yun. Ayaw pagsiging inom. Basta akong gasto. Namatay. Mayra! Si Coleng namatay. Kaywa na si ay atay. Kay nagsigi og inom.
3 Coca-Cola. Wala niya tanhe! 1, 2, 3. Mao nag-revolution! Hoy! Naunsa na kunin taon ka? Nayabag ka? Buwan ni tawanan. Sa mga revolusyon! Imo na ikaw imo mo! Nga na mo taga? Unya, imo ko gimo mo Junior Kuling og namomo ko na kag mabungi ko. Di na ko kabaw mo istorya. Sabar mo kanta maganing amang bungi pa kay di ka istorya. Amaw ka man siguro. Amang na gani, di na nakabaw mo istorya. Oh, pero maayo mo kanta. Sabar di unsaon pagkanta ng amang? Anay? La la la. Oy, la la la. Ay! Bastos ni ay. Si Pastos, uy binisaya na nga kanta. Sama na, wa ko'y nasabdan. Anam na balud sa kapalaran. Cambio, break. Psst. Hunong na. Imo naman nila ni mong sakyanan. Sakyanan mo kubuong. Kala ni kanta ni May pala si mo, revolution. Hiyabog na mat yan. Revolution. Mag-usa man ni ay. Oy, magminatay ka na, oy. Oh, di ko kabaw magminatay. Di man ka manawag o kauban. Kauban? Ikaw rin may ko kauban. Kabaw di ka magminatay. Sayo na na. Pagminatay ko no. Ako minatay? Kabaw ka? Oh, sige, sige. Lala! Kuling! Kaya pa man maglawas kami, Idong, oy. Ano, may toskik naman ka, Dong. Sige lang, Dong, kayo naglubong ni mo, Dong. Mag-iyaw tagbaboy, Dong, nga. Uy, ang limos, isus. Oy! Amaw ning tawanan ni, naabot ang limos-limos. Uy, subi, agin. Namatian nga, limos-limos-limos! Uy, Day. Abi ni mo din, katong miaging si Mana. Ano man? Ningadto ko, nibilar ko sa muslingan na matay. Ha? Ang Nadi ay? limos isud sa garapon. Mo ba? Pero ako lang katingad anday kay tanan mo tan-aw sa namatyan day ba. Mahadlok man. Mga hadlok? Oh, di ako sa katawa. Ana hinay kay sa gliyo tan-aw sa sulungon ana. Pag ano niya. Wah! Ni ana nagkalit. Oh. Ha? Bati siguro no. Dili niyan, di pa usa ni ana pulong sana. Tan-aw po sana. Wah! Ni ana sa kalit. Siguro nanimaho na. Dili gimbal sa mar man to. Mutong tingala man ko ako ni tan-aw. Ay gisusi gyud mo. Oh. Unya sa may Pagkano po manamatigdan. ko nga. Wah! Ni ana po ko. Uy, hasasad ka? Oh. Nakurutan ka? Oh. Nga naman to. Pagtanong ako amang naon kay dili man bildo ang gibutang sa amin man gibutang sa lungon. Kakuyawa gud ana. Gawa may Lain na gud ang lungon nag-imbento ano. Mabitaw na siya. Ibre, pinuang na ng imo da. 25 anyos pa siya karon. Apa niyang armas, disot lang gihapon. Alok man siyang tulion. Ingon manggod ang doktor nga akong giduol. Siya usab na bala ka og nagguol ahay. Ano man? Walay gunting musoko. Baga-agod! Ikaw ganina ra jud kag pabikil na ko na. Oh, na ako'y gibigla ni mo. Oh, ganina lang nag-ilis kanina sa likod ha. Nangutan na ko nimo ko day. Ngano mo mga babae day puti man kay magdugan ni. Yami lang kagalit nako. Oy, Junior Coleng, natural lang ko nga mo yami doy. Ano naman? Bisag siguro nang lili ka ganiya ay. Ulo oy. Oh, namuso ka. Ulo oy, sumtong ko eh. Be, nagunsa man ka ganiya be. Nitambog yun ana eh. Ay! Tanawa na ni kabastos yung tawanan eh. Ay, pag ano, oy. Bisag kinsa mga babae Junior Coleng mong pangutano na mga suko gyud na sila. Ano naman? Junior Coleng, dili namin necessary ang ay pangutanon. Day! Puti lagi mo dughan. Junior Coleng, nagsulo ba amig bra? Oo nya nga lang kami mga lalaki magsige mamig brief lago man lagi mig kigod. Oh! Oy, amen eh. Paulan! Nya. Ganiya po nangi ko dis likod nya mo di pag-agin niya niya. Hoy, kabastos ni mo Junior Coleng. Oy, ngano ni naman ka nangi nga kamo mga lalaki no? Hugaw kay mog ihi. Oy day, walang kakibalo day nga kami mga lalaki mas libyo mig ihi kaysa mga babae. Oy, ayaw pag inana Junior Coleng. Kay napamatud-an na nako sa doktor nga mga ihi sa mga babae mas limpyo kaysa mga lalaki. Ah, dili to doktor imong pangutana. Unsa man na ito? Konduktor. Oh! Amani ko magsikat sa terminal. Terminal nga kay mas limpyo yung ihis mga lalaki. Mas limpyo ang mga ihi sa mga babae. Limpyong ihis lalaki. Limpyo lagi sa babae. Limpyo sa lalaki. Be. Pamatudi ko nung anong mas limpyo ng inyo. Ang kay ihis lalaki sa gripo nag-agi, ang sa babae sa kanal. Oy! Oy! Dili na tinod ah! Oh, di na tinod! Day, Di na tinod! na may ni petisyon. Ha? Na ni petisyon. Ano mo petisyon man? Gaduwa ra tanga re. Pataka lang kuno kog answer. Ano man daw? Dili kuno sa kanal nag-agi. Amday! Sapa. Hoy! Padakan
Pero pagininon. abi ni mo day dili man tanang higayon day nga ang mga lalaki mo daog sa babae. Oh. Naapoy usa ka porsyon sa lawas sa tao nga daog gud kanunay ang babae, pirming pildi ang lalaki. Oh, aman ana. Kung magpainitay og bugan, apilding lalaki. Hoy! Kay init ang bugan sa babae kaysa Oy, lalaki. pamatuni ko na. Oh, kung init pa ning mga bugan sa lalaki, ha, Oh. nangaluto na ni among itlog. Init yun ang bugan sa mga babae. Kaya naman. Nang liki na gud. Oy! Oy! Di natin na! Oy! Wala na tinuod! Oy, why tinudanay? Wa ka kadungog. Ha? Wa ka kadungog. Oy, nga naman na kay nadunggan? Naitiguwang ba ni singgit? Tiguang, masingit. Oh. Ang sabay gisingit sa tiguang. Sabay na kuling oy! Oh. Pataka malagag answer! Ano naman daw? Unsa gud daw nang liki nga nga buak naman eh! Oy! Ayaw ano? Mandang oy! Bisdak Tambayan Radio FM. Tambayan, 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 online radio station mo. Ikaw palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan, online radio station mo. Labog pag yun. Bisan gani ka ng mga styles pagpangi sa mga tao dahil kay balo ko na. Uy, ala! Kabaw ka na, Junior Kay Kuling. balo ko kay naam nas kanta. Kana mga styles pagpangi sa mga tao. Kana mga klasik-klasik pagpangihi sa mga tao? Oh. Nakabaw ka na? Kay balo. May panalitan. Kung ang lalaki mangihi. Lalaki? Sa may style. Inanay. Kung lalaki na'y mangihi. Taas agud. Taas mo niyang ihis lalaki. Oy, nag-as di ay? Oh. Unya. Sa matag suok magpahipi-hipi. Oy, tinuod yun na. Ikaw man niyag pangihi. Oh, magod sa man. Yugyugon aron mati. Ayaw na ay! Ano bitaw na? Yeah! Junior Kuling. Unya, panalitan Junior Kuling. Doon na may dagan kay mga dalaga din he. Oh. Unsaon na pagpangihi sa mga babayi. Dalaga? Oh. Kung dalaga na'y mangihi. Bundak man. Bundak ng ihi. Hoy, patakala ka. Dili Lagi. tinudo. Bundak na. Nya. Kaluoy sa salog kay mangliki. Grabe mo na Kahuman niyag pangihi. O saman. Simot-simot o kadali. Ay! Dili na tinood. Ganas kanta oy. Ilam day. Anya, panalitang Junior Kuling. Na murag naa siguro yung mga nibisita karon din nga mga bayot. Bayot? No? Say, Kana mga sister. Lahi po lagi style. Excuse me po. Oh, lahi po Unsaon style. pagpangihi sa mga bayot? Ay. Kung ang bayot na'y mangihi. Oy, siksi kayo. Magkiay-kiay, magkipi-kipi. Ay, mau ba? Kay maghubad pa man sa pisi. Ngagihigot sa iyang buhi. Kakuyaw day mangihi ng mga bayot, Pero- ay. Day, abi ni mo, day. Oo. Ang luoy kayong mangihi, day, ang mga tumboy. Uy, ang mga tumboy? Oo. Luoy, mangihi ang mga Luoy tumboy? mangihi ang mga tumboy. Nga naman, ano sabay nakaluoy nila? Ano eh? Kon mangihi na ang tumboy. Nga naman. Magpangap-kap kung hain ang tumoy. Ay! Dili makapangihing magtindog. Nga naman. Kay way bukog nga mayugyo. Mawaling tawanan niyo. Mabit niya, nabit Pagilam niya. niya ay. Binuangan na yun mo na. Buot mag-iskan May niya pay mo kanina kanta style. na lang ko. Kanta? Doon ay nag-request na ko Junior Kuling kaganiha. Nga pakantahon ko no kog Tagalog nga kanta. Unsa Unya, kanta? wa man ko'y laing nahuna-hunaan. Mudalit na lang kog usa ka kanta. Awit kini sa Aegis. Ah, bitches. Sa Bee-Gees, bungol man ka oy. Nabot man kag Hollywood. Ano sunday? Aegis. Tabos. Sabi na. Naguluhan kini og dukha. Ay, nangatulog na. Isa may nangatulog na. Duka mga. Bungol gino. Ano sunday? Dukha! Dukha man ang imo. Ah, dugho. Sabi na. Ako kining ihalad kaninyong tanan. Ilabi Sige. na sa nag-request ka ganiha nga wa magpaila. Okay. Larga, Kapitan. Abadlong lagi oy. Padumol mo tawanan eh. Ako ay isang ganang mahirap. Kaluoy. Lagi na lang akong nagsusumika. Kaluoy. Ang buhay ko'y walang sigla. Looy. Puro na lang dusa. Looy. Paano na nga
ngayon ang buhay ko. Ay, isa kadiyot lang dahil. Unsa naman sad, uy! Naunsa, di ba naingon matos gobernador? Oh! Nga ling, ang bagong silang magsaulog silang ika-33 city nga kasumaran Oh. sa araw ng bagong silang. Oh! Adto mo dito ling kay ni Oh. request mas kapitan Oh. ug si Jubin nga maglingaw mo karong kuan pizza 4. Oh. Jawat na lang ling magkatawa ang mga tao, Oh. makalimot sila sa ilang mga problema. Oh. Pero pagkanta nimo ba imbis mawagtang ang problema sa mga tao, Oh. mo rin nung nadungagan ang problema no. Maria, may nadugangan ana nga mao man tong kanta ha. Ang imong kanta ba mingaw kaayo kanang makapadasig nga kanta imong kantahon. Ay, mao lagi tong kanta ha lagi. Kana bang makahuna-huna ang mga tao ba nga bisag unsa kalisod sa panahon karon makaingon sila nga nining tuig 2009 makaya ni nato tanang kalisdanan ngatong sa gubangon. Bebe, unsa may imong gusto nga kanta be? Unsay style? Kanang dinato. Sama na Junior Kuling. Ang akong gikanta dukha. Oh. Namay dukha nga dinato. Naa, ako'y kanta. Wala na dukha nga dinato. Ako'y kanta. Bantay ka ha. Oh. Ayaw pagkawawa. Lagi. Dinato na ha. Ay dato kayo. Bantay ka lang. Larga. Oh? Porma pa lang dano, murag na 30 hektarya sa gingan, no? Oh. Mga kon. Nawa. Dinato na ha. Dinato lagi. Paminaw dali. Ako ay isang anak mayaman. Mayaman ko. Pirmi na lang litson ang among sudan. Pero di ka ma-high blood, no? Si nanay ko sa madyungan. Wow. Si tatay ko sa burikatan. Paano na ngayon ang buhay ko? Kana mo iluoy kayo. Sa akin ay walang tumatanggap. Oh, kay basta mga ambisyoso. Mababa raw ang aking pinag-aralan. Yak, dato, way inisbilahan. Doktor lang ang inabot ko. At may 10 auto. Paano na ngayon ang buhay ko? Kana mo iluoy kayo. Mayor Colina ang driver ko. Yawa boy. Vice Mayor Colita akong mekaniko. Og si Chungki ang security. Ako yawan. Si Wai Kurat akong badi-badi. Ako'y doktor nga wag yun makuntinto. Oh, basta mga bugiroy nanag yun. Mikuha pa ako laing kurso. Unsa kurso ha? Paghuwat. Scientist lang ang inabot ko. Merong Skylab at eroplano. Paano na ngayon ang buhay ko? Sao na lang mo? Kapitan Salva ang piloto. Pwede! Lorin Ligarda ang stewardess ko. Wow! Former senator! Og si Gloria ang labandira. Kapuliki na lang! Huli Aquino akong masahista. Sabot! Isang kahig, isang tuka. Ganyan kaming mga duka. Isang kahig, isang tuka. Ganyan kaming mga duka. Kapitan Maloy, kakanamo, panlabanan mo kami ang sala. Hoy! Sing naabot ka naman ni Noong Nubina? Abi na ko mananabtan ka. Abi na! Mag-angin ay! Abi ni mo din, na-touch lang ko sa kong kanta rin. Wow, nga naman. Dool mangod ketos ka matuuran rin. Abay ka matuuran, ana. Kuha mangod day ako, doktor magiging tinuol. Oh, doktor rin ka? Uy, bantog ra, ulway. Oh, puti tanan. Asa man ka nag-eskwela ng imong pagka-doktor? Well, I studied medicine at University of Cebu. Wow, si Sa Kata. UC. In fact, you cannot spell success without UC. Mo mo? Kaya ba wag kung sa meaning anang UC? Wa. Unsa Uy. na ibuti pasabot ana? Uy, chungke. Ay. Oh.
Amin mo din, eskwela ko pagka-doktor sa University of Cebu. Aha. College of Engineering Wow. Department. Hoy, ang imong kurso para pagka-doctorate. Ngano dito mga sa engineering department na eskwela? Ano magbuot man ka imong gasto? O dili. Oy, abi ni mo day, dili mo pagpanghambog day, ha? Sa akong pagka-doktor day, tanang pasyente akong gitambalan, wa na nibalik. Uy, kakuyaw din nimo nga pagka-doktor, no? Siguro nangaayo silang tanan. Wala patay tanan. Ay! Ang mo rin tawanag, ipanghambog pa. Panghambog. Abi ni mo day, ha? Pag eskwela na pagka-doktor, ako nasayran day nga ang mga butang les kalibutan nga naay kinabuhi, walay kinabuhi, naay tagsa-tagsa ka mga kalainan. Uy, dunay kalainan. Naa. Pananglitan. Ay kay kong pangutanon. Try lang. Unsa imong namatikdan nga kalainan sa balon o sa babae? Kada kong kalainan. Diyon sa man. Ang kalainan sa balon ug sa babae, ang kanang balon, hangin ray nagdaan na, Oh. oxygen. Mm. Ang kanang mga babae, parehan ako, babae ko, tao ko. Tao day ka. Yeah! Pero di na may kalainan ay. Diyan sa Ang may kalainan kalainan. sa balon o sa babae nga nani, ang kanang balon day, kung imong tuslokon, boto. Tinuod na, Ang buto. babae, kung imong tuslokon, borot. Oy! Oy! Ayaw ana, oy! Ay, pag-eskwela na nako. Yay! Bekene, unsay kalainan sa itlog ug sa ginamos? Kada ko kalainan. Diyon sa man. Ang kalainan sa itlog o ginamos, Oh. ang kanang itlog kung imong lutoon, mahimo na siyang hard. Oh. Pwede nimo siyang isudan, pwede sa tiyan nimong lanlanon. Oh. Ang kanang ginamos, sausawan lamang kana. Di na may kalainan day. Ang kalainan sa itlog ug sa ginamos ingon ani day. Ang kanang ginamos day, kung imong butangan og itlog, ganado kay kamukaon. Tinuod na. Pero ang Correct. itlog day, imong butangan og ginamos, katol kay tanan. Oy! Lahi na nga itlog, oy! Pero abi nimo day, kami day nabaya mi bagong research karon. Ha? Na amo- Naibago ninyo na research. Oh, amo po na natugka day ang kalainan sa panganod ug sa kanang mga underwear sa mga babae. Oy, kada kurang kalainan na Junior Kuling. Pero matod pa nimo na eksperimentuhan man gana ninyo. Oh. Biyon sa may kalainan sa panganod ug sa kanang mga underwear sa mga babae. Dako kay day kay kana day panganod day inigwahing nimo na day layo pa kayong langit. Oy, di na matugkad. Ang underwear sa babae day inigwahing nimo. Langit na. Oy! Oy, ayaw ana, oy! Junior Kuling, Pero wa oy! naman ko matiwas pagka-doktor. Nga naman. Nagdramaturgo na lang ko sa radyo. Oh, mga igala, kini si Junior Kuling sa tinuod lang, empleyado ni siya sa tanang radio station sa Cebu. O kini po si Inday Jane, empleyada po ni siya sa tanang gasoline station. sa Oy! Cebu. Taka lang ka. Apil pa ng binotilya. Ay! Binuangan ako ni mo. abi ni mo day sikat kay ko sa una. Wow! Naaman ko'y programa kanang para bitaw kang Inday Susan Perez Alenyo. Oo. Kanang kwang hando manan sa usa ka awit. Sikat ay na, sikat. Napoy ay. kang Doktora Lourdes Libre Rosa Rosa-Rosa. Kanang kwang kini ang akong suliran. Suliran. Number one. Napugin na nga programa day. Uy, nakay Mga nana, suwatan day. po suwat suliran. Ay, nari nana sa imo sa una, Junior Kuling. Naa. Siguro mas nindot. Oh, gwapo kay Taytoy. karangan mo no. Oh. Man ato, wag ko kabantay ana. Katungkuan. Hando sanan sa unod og panit. Ay! Yun, oy! Mo na na-football ka. Football. Pero abi ni mo day pagsikat na ko day. Oh. Daghan kay kog mga uyab. Wow! Nagani ko uyab day nga mistisa, dato kay tanan. Dato kayo? Unya, man ron. Nya akong gibulagan. Nga naman. Perti niyang sukuha sa kuha. Kay nga naman. Kay kanang mamisita ko sila magpurol raman ko. Di ba? Masuko magpamisita na ko magpurol. Natural nga naman sa Oh. Junior Kuling. Nya, Nga magpurol. magpadung ni ko sila magyaw-yaw dayon. Nya, Mo na siya. mayawon. Ha? Purol-purol pa. Murarabag dakog paa. Siyempre ako galagot man ko. Oh. Hubo kita ko purol day. Oh. Hubo kog brief. Oh. Pagkakita sa kong uyab na ko gisulog. Oh. Nakaana gid siya ay. Dako pamansad sa paa. Ay! Amaw ning tawanan ni. Dili na to paayang gitanaw ba? Oh, pero ako mga uyab sa una day mga profesional. Wow! Nakoy uyab maestra. Man ron. Akong gibulagan kay nanimahong blackboard. Nakoy uyab doktora. Doktora. Man ron. Gibiyaan ako kay nanimahong dayatab. Pero na jud koy uyab karon. Ana kay uyab karon. Man ron. Wa na ko dad-aday kay maulaw kay kunila basig ila makitan. Sungugo niya sa wayon. Nga naman. Akong uyab karon ko day bati kay naong. Ay mao di ay may nasa nga wani mo dadaki. Inawayo naman yung mga tao din eh. Oh, bati to siya naong day kung naong atong hisgutan. Oh. Pero kita bukas lawas ay. Hoy, nga naman. Coca-Cola ba di siguro? Dili ay. Unsa ba day? Bati pa siyang naong. Ay! Pangambog pa tanan nga batay naman tanan. Oh, pero karon day gusto na ko magmenyo. Wow, ako Junior Colin, abot ko din sa Maragusan kay mangita kog pamanhunon. Ako mangita ko pangasaonon. Oh? Nangita ka pangasaunan? Oh. Ako mangita kog Amoy pamanhunon. pa itong kantahon. Oh, may pa, basi na din nino. Oh, sige, Oh, sige, ha? manganta Marami, mi, larga. mangita mi pangasaunon Okay. pamanhunon. Bisdak Tambayan Radyo FM. I lit up the airwaves.
You don't have to play it, but I hope you'll do your best. I've been listening to your show on the radio, and you seem like a friend to me. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Broadcasting live in the airwaves of Android Radio, the one and only, simply the best. The best, para. Autobots, transform! What radio FM you're listening? Of course, Bistic Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Larga! Kay moabot sa kinabuhi. Oh, mga mature. Nga kita maminyo mo pili. Ako yun na! Sumano, tiguang ka naman. Kung ako ang dalaga, gusto ko ako ang mapana. Pilion ko, kanang tinderog ice ko. Ano naman? Kay mutilap siya, mutilap sa ko. Magtilap-tilap kaming duha. Inig ko ngang gabi. Tinila ay sadme. Ako lang po ako. O ikaw? Kon ako ulit tao, gusto ko akong maasawa. Unsa man? Pilion ko, kanang manindag ice candy. Uy, labi na gombi! Musup-sup siya, musup-sup ko. Wag sinup-sup ay kaming duha. Uy! Inig to ng gabi. Unsa man? Piti-piti, pirmi. Ikaw. Kung ako ang dalaga, gusto ko ako ang mabana. Pilion ko, kanang matadero. Uy, matadero. Kay mutatlad siya, mutatlad sa ko. Magtinataray kaming duha. Wow. Inig ko ngang gabi. Hiwa akong karne. Ikaw! Kon ako ulit tao, gusto ko akong maasawa. Unsa man? Pilion ko, kanang manindag barbecue. Ay, alakar! Mutuhog siya, mutuhog sa ko. Ang tinugay kaming duha. Inig to ngang gabi. Matuhugang karne. Ako raba nangitang asawa, bisag kinsa basta dunay pagigugma. Kung ako ang dalaga, gusto ko ako ang mabana. Unsa man? Pilion ko, kanang bombero. Uy, di patay kayo. Kay mo bomba siya, mo bombasat ko. Wow. Magbinumbahay kaming duha. Inig ko ngang gabi. Punga, perme. Ako lang magagawa. O ikaw? Kon ako ulit tao, gusto ko akong maasawa. Unsa man? Pilion ko, kana gayong doktora. Oy, professional! Mo inject siya, mo inject sa ko. Wag in-inject kay kaming duha. Inig to ngang gabi. Tusak-tusak, permi. Ikaw. Kung ako ang dalaga, gusto ko ako ang mabana. Saman. Pilion ko, kanang
ay panday. Kay modok-dok siya, La? modok-dok sad ko. Magdinok-dok kay kaming duha. Inig tungang gabi, mamuok yun perme. Ako lang po kayo. Hoy, go! Kung ako ulitawo, kung ako ulitawo, gusto ko akong maasawa. Unsa man? Pilion ko, kanang anak og pintor. Mobutsa siya, mobutsa ko, wag may natsay kaming duha. Oh! Inig tungang gabi. Nausa ka? Eh, mo magkugitok mod? Maiko ko, nas Vice Mayor. Oh? Amaw ning tawanan ni. Tuga-tuga man kang kanta, maikog man kang vice. Tiwasay mo kanta oy. Tiwasan. Tiwasa. Inig tungang gabi. Nga naman ka oy. Maminaw man ko sila god. Amaw ka man siguro. Natural ra na sila nga maminaw kay nagkanta ka man. Lagi magkainom-dom ko atong tuhog-tuhog god. Unsa may nadumduman mo ng tugtuhog? Namo ko amigo na ko nangutana ba. Unsa ko ni itawag anak kanang saging tuhogon og kawayan. Ay sus, Senyor Kuling, oy, nagbinugo ka man. Sunday. Banana Q. Ang kanang karne kanang baboy tuhog og kawayan. Udi, barbecue. Ang kamote tuhog og kawayan. Kamote Q. Ang kawayan tuhog og kawayan. Sa kawayan, tugog kawayan. Nabi- Sa taong ka, oy. Nabitaw. Pataka ka lang man, oy. Naman ito, kawayan, tugog kawayan. Nay. Aman, anak. Luthang. Ay! Amaw ning tawana, makaon, mauroy na. Tiwasaw! Inig tungang gabi. Himulbulan perme. Ako naman nangitag asawa. Bisag kinsa basta dunay daghang kwarta. Ikaw. Kung ako ang dalaga, kung ako ang dalaga, gusto ko ako ang mabana. Pilion ko, kanang magdadaro. Uy, mag-uuma na dagan Ay nini. mudaro siya, mudaro sa magdinaro hay kaming duha. Inig tungang gabi, murag pagkakabaw. Unga, perme. Ako na po. O ikaw. Kon ako ulitawo, gusto ko akong maasawa. Unsa man? Pilion ko, kanang mangudkod og lobi. Ay, inuton man! Mo kudkod siya, mo kudkod sa ko, magkinaguray kaming duha. Inig tungang gabi, buak iyang lobi. Wana wana, wana wana, wana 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 wana, wana wana, wana wana, wana wana wana. Doon ay misinya si itong napita pagkantahon ko nung lain. Ako? Oh, ikaw. Ay, katag. Siya? Oh, katag lain. Oh, sige, katag. Katahin lang lain. Lain. Hoy! Mau nitawanan ni. Lain ang kata ni ka lain. Lagi murag ni gahi akong baba. Nga naman? Basta lain. Laka, kalaki ka diya. Pero ito, nagkanta-kanta ko dito sa ilang kuwan, kapitan. Nga naman? Naman ko kikastura tagaliluan, akong ikanta-kanta. Nya. Matingal ako din, maduble na ako niya, mugahi akong baba. Mo ba? Nakato na ni kagliluan. Oh. Nya. I want to go to Liloan. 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 I want to go to Liloan. Leon niya. Leon ang kataon. Ya! Katong pagpadong na to diri nagsakay man tag kanang auto. Auto? Yo, kanta-kanta ko. Unsang auto? Toyota. Toyota nga brand? Oh, kanta ko. I want to ride a Toyota. Toyota. I want to ride a Toyota. To nya. Yo ang. Ayaw niya tiwasa.
Lagi niya. Lain. Katong nagduwa po ming Jubin kay hilig na jag sport. Nagduwa sa- mi sa volleyball. sports? Volleyball. Uy, volleyball! Oh. Ako ganasan ko. Gikanta dyan po mo. Gikanta ka. I want to play a volleyball. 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 I want to play a volleyball. Na bali-bali ang iyang buhok. Ayaw! Ayaw na nagtiwasay! Katong nangaon po mi lang kapitan. Oh, ay, nangaon! Oh, Unsa may kalabasa gikaon ang niyo? gikaon. Wala, basig pakbit. Gikanta gyapon ako. Gikanta ni mo? Oh. Unsa giyon sa kanimo? I want to eat kalabasa. Oh. Kalabasa. Ulo mo, Kalabasa. Ay, lagi. I want to eat kalabasa. Magkala-kala o niya basa. Basa. Yan na ay! Lain na Ay, nakatahaw. basig ilang gusto ka ng mga bagong kanta. Uy, naibago di ni mo. Ah, man na to. katong beautiful girl. Uy, kana nindot kay na unsa man. Bisan o butihon ka, ikaw ray akong gimahal. Bisan o oversize na imong size. Bisan dako ka og mata, dako ka og panga, Lain na nakatahaw. Pero na ako'y bagong kanta. Uy, dai bago nimo kanta. Katong lo. Uy, kana sikat kay na Junior Coleng. Gapo ka na Number kung lo. 1 kay na karon. Oh, sige dong, lo Kada. dong. Okay, lo. Basta mo agi sikulin, mga tao magpadaplin-lin. Kalain mo ragabagat ang hangin. Pagsimot ko, nangalis mo ay pangilo, lo. Ikan sa kalipunan, kay dito sa nalibang. Kamalas kayang natamakan. Ihara mo, dirira ko ako maglo. Ayaw na ay! Luma na. Ako rin tawa ilom na. Lulu. Ay, basig rap ilang gusto nga kanta. Rap? Oh. Ako na ko'y ganahan nga rap. Unsa man sukarap? Dili. Unsa man sulirap? Dia! Unsa man? Ina mo! Asa na to? Katong rap ni Andrew eh. Ni Asa to? Andrew Espiritu. Ay man na to? Katong humanap ka ng pangit, yo. Uy, nakita na, yo. Isa may nakita na. Ang pangit. Uy! Bilagtan gina niya, oy! Nagilom-ilom na na. Ako, katong in English. Uy, in English? Oh. Nindot na. Ama na to. Tungan. Hey girl, I like your style. Yo! Bisa pa nga lami kag smile. Yo! Hey girl, patuti ang atong baby. Ayaw lang ko huti, kay ako na po'y puli. Oh! Brag rappers Davao. Napugani ko ka na kang Francis M. Uy! The King of Filipino Oh, Rap! katong mga kababayan ko. Kandan! Oh, Sikat gusto ka man. na karon! Ang magkaaway, ipabarangay. Ang magbati ay mga nak. Ang mga nak ay magbati. Ang magkasamday na. Magilom ya! Pagka lang kanta da! Tinarong ba ni kay Binuang? Kay wa man ako butangig beatboxin. Butangan pa ni mo beatbox, Binuang naman ganina. Oy, pina Justin Timberlake na. Bebe, yung saon na be. Pinanay. Mga kababayan. O, kana, sige, go! Mga kababayan ko. Yo! Dapat lang malaman nyo. Yo! Bilib ako sa kilay ko. May abot sa alin po. Buang ka? Alimpo! Nakalirap! Alimpo! Sabaray. Suyam na siya kay when nag-request niya kanta. Oy! Ayaw pag inanad, Junior Coleng! Kay kaganiya, sa wapata magsugod sa itong programa, doon na niya nag-request ako, mapagantahon ko ako ra usawa kay labot! Sabaray, basig ka-request, tos lang papaulion kasi inyo. Oy! Kalayo ato! Dili, oy! Nag-request siya, Junior Coleng, nga pagantahon ko na kog ako ra usawa. Di basig nag-request to nga kitando ha. Dili! Human naman kaganiya, ako na sa ni sulo ba sulo? O di, magsulot ang duha. Junior Coleng, walay solo nga duet. O di, magjuwi tag solo. Isa yun, anak. Kagahin ba di mong ooy? Asay mas maayo, Junior Coleng na. Padapli na lang unang ka dito, kay aron mahuman ko. Human bitaw ka ganiyan, ka padaplin sa dito, kay ako Asay maayog papilon ko nimo. Dili lagi pwede, kay ako ara ni, wa kay labot. Sinabi, stoy. Papil na to, bi. Uy. Dili lagi pwede! Sino ba? Papil na to, bi. Ano ba? Dili lagi! Padaplin sa dito ba? Dili lagi! Padaplin sa
dito ka mo? Padaplin dito ba? Padaplin. Iya, padaplin na kayo. Paapil na tayo. Lagi! Na! Labot ka, ha? Daw, basta na. Yan na ka! Dito ka. Mga higala! Saba dia ay. Wa magani kay kaila dia nya higala na noon. Sa patakap nagagyam-yam dia. Junior Kuling, akong giingon sa imo ha. Ako ra ha, wa kay labot ayaw pag-apil-apil dire. Ayaw apil-apil din. Ayaw pagbuot. Ayaw pagbuot. Mga igsoon! Ni samot kadaghan na igsoon mo tanan. Dili. Ayaw pangangkog igsoon. Nangangkod daroy ko. Wa magay kay parente dia. Laba dia Junior Kuling. Balya. Mangilabot man ka wa man kay labot. Labot. Pagilong. Pagilong. Ilong mo na tayo. Ilong. Ani ang akong awit. Hay Manday. Masay la. Ay! Unsay imong ipakita? Ang imong awit. Amaw ning tawanan ni. Awit gani kantaho lang anong imo man ang pagitaon? Hawa pa din naabot. Ilog na. Unsa man ang sakyanan kay moabot? Engka ni ano. Ilog na padaplin dito. Padaplin dito. Padaplin no lang kanimo. Magilong. Gilong. Batasan nimo. Magilong lagi. Magilong lagi. Hindi. Ilog lagi. Naguluhan kini. Asa na tiilan anak dahil? Oh, ingon ka uluhan din na gina tiilan. Junior Colin, ang akong giingon naguluhan sa English pa title. O na uluhan tay tiil di kay mo dito kag uluhan. Kobo. Padaplin lagod. Padaplin lagod. Apil-apil maniwal manilabot. Wala labot. Pagilong. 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 Sani mo. Bilan! Ako kining ihalad kaninyong tanan. Aw nangamatay na di ay dahil. Junior Colin ay. O ingon ka ihalad. Mag-islo tayo kong halad. Mga matay na di ay. Uy day basta kalag-kalag maghalad bayagin na. Day! Taong ko. Ako naman ka kalag-kalag. Unsa man taong ko oy. Mag-ilong niya. Ilom dia. Sa Lolo. dong ayaw palunga dong ha mo latek. Wala in ayaw palunga dong. Unsa may gilatay-latay nimo? Kuno na inin niya oh latay kwa. Buang. Oh, matamang ka na nimo. Lingawan niya oy. Lingaw gyud kay nagtulo ng laway oh. Oh, hilabta na sa naniya diya. Di ka papil kadako anak ko ngalan dia oh. Uda ko bitaw kay nang ngalan nimo. Silabot ko. Di ka papil ang wag kay pangalan dia bisag usak buok. Kapaapil. Kapitan Budoy, wa pud apil ako ngan. Ay, diagoan ba yan ni ganina sa iski? Ha? Bitaw no. Si Jubin po ga-assist din eh. Nawan, nindot kay tanan. Oh, unsa may imong pananaw? Kuwang RIP. Unsa? RIP niya, Ari Kadirian. Itom kay tanan. Amaw na. Magbuot kag mao na ilang color. Kulor. Sa mintawan ni. Mo gid siya bisag asa bitaw mi magsalida, kada unsay ibutang diya kay mo dagay kini sa makita. Kita. Tasang. Ya. Uy, makurinti. Nasa ka? Makurinti ang tanaw ni kurinti. Amaw ni tawana ni oy. Tala-tala. Latala. Kung sa lain pa nga pinulungan. Gibadlisan pa. Oh, may badlis. No, hiwi ra ba? Kay labtanon, yun mo Junior Kuling. Oy, sa sounds ra ba, sa taga sounds ra ba na nindot kayo? Sa Ibros na. Sounds gani, sound system gani. Sound system din nagtukar na wala man. Ambot sa imo Junior Kuling. May pay maghilom ka diya. Hilom. Ako kining i-dedicate ninyong tanan. Para mo pilit mong tanan. Mao ni ako kalagutan mga igala. Basta kami na bitaw mga kaubanan nga singer mga antaw niya na ni siya. Baw lang ang babaan na magsigikipot-kipot mo naglubot sa manok. May nalaning ako kay murag lubot sa manok. Ang imo kay lubot ra way manok. Oh! Inawayon!
Ikay hinawayon. Hoy, na ako'y ginaway. Hoy, kaganina dito sa balay ng kapitan, nag-istorya mo sa madam. Sa madam, kanapit ang junior kuling no, classmate, in town is elementary. Nga sa mong room, no, mawin taon na kinabuguan, ako'y kinabrightan. Sabad ay, mas bright ang mga ko ni mo, na Ayaw yung kinabuguan ginana ko. junior ko lang, kaya di rabad ko, libak kiray. Kira, mas bright pa ko mo ay. Pinaka sa may bright ni mo. Nga, kay pag classmate na to sa unang imong zero, gagmay ka ayo, ako dagko kay stanan. Hoy! Muna'y pangambog ni mo, nagpakauwaw ka lang, dagan na ba kayo mga Mas bata? bright mo ko ni mo matik-matik ka na eh. Oo, kana, no. Sa'y matik-matik? Kanang ihap-ihap. Nga, ultimo subject ka rin, nagbinugo ni tawana. Mathematics? Mula gina, gitik-gitik. De! Bright na ko anak. Amay naka-bright ni mo. Oy, day, kada exam na mo sa una, day. Basta matik-matik na, day. Oh. Mag-exam na, me. Oh. Usara dyan akong wrong pirme. Oh, bugiro. Biro, bisa pagsuwayan ni mo. De, sabayan na to ha. De, 5 plus 5. 9. Oh, la, junior kuling. Ultimo bata ka ni, kabaon sa'y answer na. Children, what is the answer? Oh, may pa sila. Oh, tanawa, di usara wrong. Ay! Oh. Mau ni tawanan eh. Magic, kay balo po ko mo magic, oy. Kabaw kang magic junior Oy, kuling. katos tamol-mol ako'y gatudlo ato. Wow! Gusto ka, magic konta ka? Oh, di koy! Kanang palutawan ka na kusangin. Na, nisamo, di koy! Sige na, para mo believe sila ba nga, kay balo kong magic. Mga ka mga hypnotism, Oh, ginana. hypnotism, oh, kanang ilusyon, mga ilusyon Mga magic. ilusyon, Oh, nana. Uy, palutawan nakaagi ka di ka kusangin. ginana. Oh, magtisang ko sa una. Ah, di ba? Mo ikaw lang akong papalutawan ha, na ala ka bala ka, kay pabalikon man ka na ko. Alo ko. Ha? Dili na hadlok. Dili, para Tayo. mo bili. Tarong ha. Oh, sige. Dili na binuwanga. Okay. Bay na Migala, karon lang ginin ako ipakita din ni sa bagong silang bisan si Bay Jubin. Wala kay balong ako dai usapod ko ka illusionist, magician. Nya, akong palutawon ang babae sa hangin. Ako lang po dai siyang ipabalik. Pero kinahanglan lang ginin ni Jutay kahilom o dako nga konsentrasyon. Okay? Oh, kuyawa rin yung magika no, kadako kayo. Inday Jane, are you ready? Oh. Magunsa man ko? Barog lang ka diha. Barog. Katubang na ko. Ah, magatubangan na. Are you ready, lady? Ready. Follow my command. Ah. Tutok ka na ko. Inday Jane, tutok ka na. Tutok pa! Tutok pa! Karon, Inday Jane, unsay imong nakita? Muta. Sapa dia junior kuling, oy! Iyong katay na raw! Kadlaw na manggod. Amo ning tawanan eh. Pakanta, di Binuangan pa apil, na mamadik ko ta, nimo. binuangan po ta. Nya! Sige, ikaw na lang bright diya, wala lang ko'y apil. Lalo, Bahala ka na. Bright. Buluod ka! Nagluod ko, kunwari luuran ako. Baboy! Luuran ako. Lulululululu. Muhilak na ka diha. Hilak na ko. Kalain. Tuloin. Dali na, uy! Dali na, uy. Pamajik ka, di pamajik ko. Gano'n yung pailom mo, di mo ilom. Yung karoon ako nga nagdali ta. Naglumba ang sumba. Hoy! Paspas dong! Paspas! Sus! Saan mo na? Sumba. Sumba gulmigas. Amaw ka man siguro. Nakita na ni mo, ang ngit-ngit, anak. Ngit-ngit. Dali na ba? Dali na ba? Pwede na, bahala ka diya. Junior Kuling, pagdali, kay tunog kayo. Pag-jacket po, sa mga taong ka, oy. Yabang tawanan eh. Uy, pagdali na lang, kay gabi na kayo. Ningon na ikong buntag ron. Wa. Nga. Oy, kung nagdali ka, pagsakay. Dali diya, dali. Alin na daw! Alin na ba? Wala ka dahil. Garang tawanan, uy, katawan ka lang ay. Nga nang mga tawan po mo. Kaserius na ako dire, mga tawa. Alin na bang? Alin na ba? Wala ka dahil. Gayan, tawanan eh. Nagsinumbag kayo ng duha, wala magkasinabot to. Nga init kik o. Alin na ba? Alin na ba? Wala ka na, di ka makilala. Pagdala! Pagkuwat! Akong singag-singag yam, tuog ang di kasuklan. Sugagod! Singag-singag ang buwang ka, pakanod di kag balangoy na. Ikaupat niya ka. Yeah, mangangin. Singag ka dada nga. Alin na bang? Alin na ba? Pagdali, Junior Kuling! Pagsakay dito, Inday Jane. Dali man ka. Langay-langay yun, tawanan eh. Ano lang ngayon?
Junior! O Pinoy! Alright, ladies and gentlemen, this song is heartily deducted to my monthly salary. Oy, Mora! Wala po mo. Sa di pa mi mo kanta, may gala mo pasalamatan pag-usab ang ato ang pinalanggang mayor sa lungsod sa Maragusan, Honorable Mayor Cesar Colina, Honorable Vice Mayor Emmanuel Coleta, ang atong ABC President, si Honorable Barangay Captain Albino Salva, o sa tanang mga barangay officials sa barangay Yes, Bagong thank Sila. you. Ano kining among awit usa ka rap music alang kanyang tanan? Music, maestro. Music. Kay lagi ako bulag man nga bukidno. Ladies and gentlemen, Junior Color in the house. Pasti lang inday pagkalahi mura sa mga dalagang akong gikaila. Siyempre mo kagwapa nga wala pintura, batas ang gikopya kang Maria Clara. Bisan basag singot magpabiling kong hamot, dili ko makasimot kay ilong ko kapingot ang uban ng alungon ng aligo sa pero yung nagsado lang makalog ang baratuhon. Dunay nagalusyon dunay bibikulon, o kunin mong simuton sa ulo malkalikong. Kay dito sa syudad dali karamailan, mga babaeng huwad maihapra sa palad. Ang ilang nga kaanyag mo giin maumusimag, apan inikabong tagkikli ay nilubad. Ha! Yo! Bulak ako intaw, bulak ako dili ako intaw, bulak ka rin surat. Kanunay lang intaw, kanunay lang intaw, dili pa nung balik. Kay lagi ako bulag man nga bukidno. Junior Calling again! Simple kag natural ko inday ko mahal, bisan baga kakubal kanimo ko pakasal. Isaan ko kini atubangan sa altar, halarang kag pagpanda gugma o pagmahal. Ikaw gipakaray na ikaw nag-inusara, dinhi sa akong tugang ikaw gitatupa. Nang nagtubay og kabaw dito sa ilong sa mangga, musa maluoy ka gud makudawatan na. Kay dito sa syudad dali karamailan, mga babaeng huwad maihapra sa palad. Ang ilang nga kaanyag mo gi maumusimag, apan ini kapunta piti ay nilubad. Ha! Yo, Bombshell Ladies and gentlemen, the Bombshell Dancers. Joking in the house. Bulak ako ikaw, Bulak ako bukidno, bulak na bukidno. dili ako intaw, Di ako intaw, bulak ka rin surat. bulak nung surano. Kanunay lang intaw, Kanunay lang ikaw, dili pa nung balik. dili pagkabalibon. Kay lagi ako bulag man nga bukidno. One more time, y'all. Bulak ako intaw, Bueno, mga igala, sa ngalan ni Honorable Gobernador Arturo Suquio, Vice Governor Romel, Itugay, Congressman Manuel Y. Curat Zamora, Honorable Mayor Cesar Colina, Honorable Vice Mayor Emmanuel Coleta, Honorable Barangay Captain Albino Salva, o sa tanang mga barangay konsyales sa barangay Bagong Silang. Kami magayon na lamang kaninyo. Daghang salamat umayong gabi kanyo tanan. Malipayong pagsaulog sa Katantay City nga kasumaran sa araw ng Bagong Silang. Mabuhay ang barangay Bagong Silang! kay lagi ako bulag man nga bukidno. Mabuhay o magpalambon ka, Bagong Silang!
You're still listening with Best of Tom TM Radio FM with your DJ Boris, and thank you for being with us. Simihanang tigpadangat sa kamaturan. Tigpalanog sa kamumuton sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Kapartner mo sa balita ug serbisyo. Ang Bisdak Tambayan na Radyo FM. Numero 1 sa serbisyo publiko.